Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakibatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Biyernes og pitsa 15 na nining buwan karon sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Adlaw na sad mahigala ni Manuel Doron og adlaw ni Maning nga maningilay. Og adlaw Biyernes ra baron onya payday Friday manghigala medyo mag-traffic na sa taning kalakiha. So atong i-budget daan ang atong mga oras, atong mga lakaw usab karong adlaw. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon manghigala sa atong paguban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karong butaga mahigala. Kanhi Cebu Governor Gwen Garcia gipamulta og 1.2 milyones pesos human na hukmang guilty. Sad-an gyud si Gobernador Gwendolyn Garcia, ex-Governor Gwendolyn Garcia, nahukman kining sad-an sa Ombudsman. Straight to the point. Kasong administratiba tungod sa desilting project sa sapa sa Mananga. Straight to the Mao point. niya nakasuspenso niya mahigala nga di sa maminaw nga sa mando sa Ombudsman. Karon ni ana mahigalay hukom ang Ombudsman. Kadtong suspension ona, preventive suspension to, dili para silot kanang preventive suspension, lahi nang suspension as a penalty. Pero butaga tagantang pagtagad nya kay wa naman unsa man pag suspended ni unsa pa pag-suspend ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia mga kaigalaan. Gisilutan sa suspension sa Ombudsman, mas gamay-gamay ng siluta, mas hait o mas sakit ang silot nga gihatag sa katawhan kay gitangtang gyud siya sa serbisyo. Ang Ombudsman suspensor man pero ang katawhan mahigala gitanggal gyud si Gwen Garcia. Wa na gyud mga kaigalaan. Ang Ombudsman iya lang gikaya-kaya nga dili siya mahigala mosunod. Di mosunod mga kaigalaan pero sa katawhan na gyud. Yatong Mayo 12, gihukman mga sukid tig paminaw o gipapahawa na pagka Hunyo 30. Gusto po ta mahigalang mamilin-bilin, og di pa gyud unta gustong manaog. Pero eventually pag June 30 mga sukid tig paminaw ni babay na gyud. Karon gitiwasan sa Ombudsman, guilty mga sukid tig paminaw, unya suspensohon. Isa pa may suspensohon nga wa naman diha. I-convert mahigala ang suspension ngadto sa bayad. Straight to the point. Kabutaga tagantanig pagtagad. Unsa may mga implications kining iyang kaso. Ang pagka-guilty niya mahigala sa hukom sa Ombudsman. Ato tagag pagtagad mga kaigalaan sab sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, ingon manghigalang kampong Governor Gwen Garcia, ex-governor, Gwen Garcia mahigala nga mo-file pa sila og motion for reconsideration. Straight to the Sa point. pikas bahin, Cebu Governor Pam Bariccuatro ni mando pagsusi sa 11 kaandana nga resort nga gitukod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan, nga nakalapas kini sa environmental laws. Straight to the point. Ayay, murag wa ta kabantayan ni kito naman sa isla mahigala pero doon na may daghan nga mga issue sa balay dito. Kaya atas ning pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Samtang, ang gusto ni Pambalik 4 nga malikayan mahigala kinalan transparent ang Kapitolyo aron malikayan mahigala ni mga hukus-pukus atol sa bidding, ha? Doon na live stream dai napatuma na ba in RB, no? Ang live streaming mga higala pananglitan ko magbidding. Ang syudad sab sa Sugbo mga kagalaan gusto mo adapt sab sa live streaming alang sa tanang bidding o procurement process dinhi sa syudad. Straight to the Ang point. sa Kapitolyo nagsugod na ni adtong Lunes o kinini ang sa syudad Sugbo mosugod na sab sila. Straight to the Mas point. mayo ni, ha? Kapanan ako kinani nga liderato ni Pambari 4 og ni Mayor Archibald. Okay na, no? Nga kana na ang dunay transparency para maklaro taning tanan, no? Ang pagpangalagad mahigalas katauhan kana kwarta mas mga tao atong i-transparent na, ha? Kami ganito des DYHP kita mo gahapon, oh. Atong ipahatag mahigala tong naigo mga kaigalan or katong nalumos, oh. Dili man na atong kwarta. Kwarta man sa mga tao nangayo ra man ta diri mga kaigalaan atong gigamit ang atong microphone as instrumento, no? Sumura ng prinsipula, dili na kwarta namo, dili na kwarta nako. So dili na kwarta namo dos DYHP, kwarta na sa atong mga kaigsunan, kwarta na ninyo nga naminaw namo nga kanini ang natandog sad ba, no? Sa mga atong mga balita, naluoy ta, so atong giamot-amot kay kung muditso gud ta dito GCash nila, okay raman sad pero dili matibuok. So ang ato diri may gala atong gitibuok unya atong gihatag kay doon na may impact mga sukid tig paminaw labi nang dunay palitonon dunay bayranan sa lungon o uban pa no diyan dinagko ba at least maka bulto-bulto bitaw dako man og kalahian og ang sinsiyo og ang bulto-bulto mo na atong gitigom nya mo gyud ipakita sa kanginan kay transparency man na no. So mo kana nga kinipong inani nas gobyerno katong panahong guin wa kita kasabot asang kwarta. Wa kita kasabot may gala ka ng wiwi ug pupo mga kagila na unsa ang kwarta na sus minilyon man dayon kantidad ay oy. Straight to the point. Minilyon dayon kantidad. Na apa mga higalay issue dito sa butanding anang uslob sus minilyon sa dayon na in the RB oy. Straight to the point. Aba day kwarta ng butanding lang na pero minilyon sa day. Ang kwarta ana no. Onya diri ang mga higala sa mga kware aguro. Iya pa mga higalay anomalyas bugas. Karo butaga tagaan ta sa nagpagtagad kay bida. Nausik ang bugas mahigala nga paukyab ni Gwen Garcia. Atol sa iyang administrasyon og miabot mahigala dulan sa 400 kasako. Ang nausik na miingon mahigala ang Department of Agriculture og niingon sa mahigala ang City Health Department nga dili na unfit for human consumption ang maong bugas. Straight to the point. Pastilan kadaghan sa mga gipanggutom apan doon na mahigala dulan sa 400 kasako nga wa na dili na saon naman lang na, ha? Miingon naman daw nga ilang iuli sa Kapitolyo. Ingon Kapitolyo wa man may anong iuli man na nga di man na project ni Pam kang guhin man na. Ay miingon mo siya Jung Kiwano na di man po ni ako panahon man ni Jonas. Nag-uba na ron mahigalas Jonas Cortez Gwen Garcia asa na ka mong duha ron? Straight to the point. Ano man to yung taong bugas sumay giunsa man to ninyo? Katari pagtagad dumutaga sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin sa mahigala ang mga e-wallet providers gihatagan og 48 oras sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga tangon ang tanang links ngadto sa online gambling. Straight to the point. Otro po ning online gambling mahigala may makapurdoy mga sukid tig Pilipinas. Tanggalo na kamo na makapurdoy sa mga Pilipino. Kani adto mga kagalaan mo adto pagka sa buangan mo adto pagka sa bungan mo adto pagka sa lugar asa ka mga higala makasugal. Karon purbida mo samot og kaut-ot ang mga Pilipino kay ang sugal naa na sa cellphone. At pagtagad lubutaga sa atong manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin ang Commission on Elections mulusad og investigasyon bahin sa mga donasyon nga gihimo sa mga kontraktor sa gobyerno ngadto sa mga kandidato. Straight to the point. Murag naka-kuanday ni ang Kumilik mo investigar mahigala. Tan-awon tani og unsaon pag-imbestigar sa Kumilik ha, tinarong man ang investigasyon, tinuod ba gyud nila ang investigasyon o paukyab ra sab nga investigasyon, mahibaw-an man nato mga sukid di paminaw. Investigaron nila kini mga kontraktor, mga kagalaan og nakaamot ngadto sa mga kandidato. Ay. Labi na tong kontraktor may gala nga katutuang sa flood control project. Investigaron og pila ilang naamot, ha? Kanya og mga bidding sila mudaog kay nakaamot day mahigala atol sa eleksyon. Tan-aw ni mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Malacañang giingong dili apektado matud pa nga nanguna sa presidential survey si Vice President Sara Duterte sa piniliay sa 2028.
Straight to the point. Labi ng mga kwartang gibuhos mga higala aron pagdaot ni VP Sara. Pero hangtod ron ang survey may gala padayong naguna si VP Sara. Paskang layuas gintang in taon. Straight to the point. Bitahan lang sa Lini Robredo kay mo'y nagsunod pero pila man ka kilometros in taon mga higala ang gilayon sa gintang. Ha? Pulting layua Inday RB. No? Tarawa, og imong i-check ang survey. Ha? Unya, ang pait mga sukit paminaw kay kininiang ang kang Risa layo kayo. Mas bita-bita pa nga Lini. Sus, labi na may galas Martin Romalde. Maya, makaingon ka may galag kinalayuan yun mahigala in taon sa Martin. Si Sara Duterte doon ay 31%, 31.4%. Bita-bita pa si Lini Robredo kaya naka 13.3%. Layo kayo, pero at least 13%. So si Romaldis may gala pila? Ikaw kikibaw kag pila? 0.7%. Unsa naman taon ning kalakiha? O nahala, birahe pa ninyo maayo si Sara hantod niya mo us-us na yung rating. Kay nahuman na may gala kani adto magud og mag-imbestigar maapektaran man gyud kato si Manny Villar apektaran. Kato si Gigi Marbinay naapektaran. Pero kini Sara may gala ni fluctuate lang mga kagala ng rating, ni bounce back mga sukit paminaw. Si Risa Hontiveros nga isog kayo dunay rating nga 1.4%. Si Grace po dunay 2.1%. Sara Duterte Miguel 31.4% sa umani mo na. Ha? Murag medyo dol-dol na ka ng kang Martin nga 0.7. Atong pagtagad lumuntaga mga kaigsunan mo na nga tan-aw nila medyo lisod man yun yung pilihon siguro Sara. Ha? Atong i-disqualify nga di yun kadagan. Kay panalitan dili kadagan si Sara. Muna nga kadto pod mga higalang uban interesado sa gikayo nga matanggal mahigala Sara mahimong dunay perpetual disqualification nga di nakadagan sa 2028 kay nagsunod gud sa Lini. Bisag ka ng Lini layo kayo pero og matangtang Sara di 13% siya may naguna na. Di kumbati na at least mga higala dili na kayo layo pod sa uban nga mga kandidato. O nya hunahuna po si Martin panalitan at least kung si Lini na lang po inaadiha dili na kayo hangos niya nga gukurot. Mauna mga higala nga ipatanggal gyud din napita kay kung panalitan ma-convicto sa impeachment, matangtang pagka-vice presidente plus dili na makadagan sa bisan unsang posisyon sa gobyerno, perpetual disqualification sa paghold og opisina sa gobyerno. Mauna klaro-klaro mga higala nga istorya din no? O real talk lang taba. Amo na tuyo gyud ang perpetual disqualification mga kahigalaan. At di na makadagan pa si VP Sara bisag barangay kapitan di na pwede. Kami pagtagad lubutaga sa tumangon uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ang nakaparat kay si Vicente Soto sa decision sa Supreme Court, mura gusto siya manghigalang labaw pa sa Supreme Court. O dili mahigala usbon sa Supreme Court mga kagalaan ang iyang decision kay ni-decide naman Supreme Court dili lagi pwede ng impeachment. Kung gusto gyud mo, wa mo kuha igahom pag-impeach, pwede. Sunod ng tuig, February 6, kaya naigi-ingon sa Constitution, usara ang pwedeng i-file within a period of 1 year against sa usa ka impeachable official. Klaro na sa atong 1987 Constitution. Straight to the So point. gusto mo file, adto mo sa February 6 file. Di man sa ugod mga kaigalaan. Nabalaka siguro sila nga by February 6, basin nun niya hinuog dili na nakakuha og boto mga higala mga kongresista. Kadtong nakuhang 1/3 sa mga congressmen, nakuha to kiting election man. Nanginahanglan magkwarta mga congressman. Pag-ingon, pirma mo rin kay di ay tag 150 million. Matod pa sa balita. Matod pa mahigala sa report. Di ay tag 150 million. Matod pa sa report. Kung mo pirma mo sa impeachment ni Sara, nanginahanglan kwarta kiting election. Yaka na, next year. So, ang pangutana, makakuha ba og 1/3 votes? Munang medyo alanganin nga makakuha ba o dili. Kini na lang yun nga impeachment. Ipadayo na lang yun eh. O dili mo sugot ang Supreme Court, gusto niyang usbon ang charter. Sabay nasuod sa utok in taong Vicente Soto. Atong tiwas o gisgot na karumbutaga. Kiniguban pa mga sekretary niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.